Ang Ginoo walay plano na ito makalaro. Plano sa Ginoo nga tika ng mga anak niya nagihayan na umagihan ay sa unahan. Kana kung sa karon nagkinabuhi ko ta nga nagsumbay siya ng kamukot. We, all of us are the servant of light. So, servants man of light kahayag atong ipasiga, ipakita ang atong kahayag sa atong maayong binuhatan, atong ipadanhag sa mga tao aron nga naa sa kangit-ngit. Aron mapanalanginan ang nasa itong palibot. Once mapanalanginan sila, muingon na sila mga igsoon ng mga nasa itong palibot nga mao tinitinuod ng mga alagad sa Ginoo. Mao tinitinuod nga servant ni Lord. Nga naman, kaya kung nakita ng mga buutan, ganyan sila mga pulisa. It's not enough that we claim that we believe that we are the servant of the light. But ipakita na to sa itong binuhatan. Our action will prove na tinuod kita ng mga servant sa kaya. Amen? Atong binuhatan, batasan, sinultian, nga makita ng si Lord natin igsoon. That way, sa ingon sa Matthew 5:16, kung sa diyan ilang makita ang inyong maayong binuhatan, ilang naingon ang inyong amahan na nasa langit sa mawin, nagtawag ng inyong mga igsoon. Amen? Atong imanaan kahayag ta, kaya nagtawag na itong kahayag ang Ginoo. So, atong ipasinta ang kahayag. In everything we do, aside from that igsoon, atong ihugot ang atong relasyon sa Ginoo kanunay, kay siya man yung mugiya na to, no? Siya may mo hatag ko, guide na to everyday sa itong trabaho, nga atong mga plano, desisyon, action, mahiuyon sa iyang kabubukon, mahisubay sa iyang kabubukon. Kung may kabog na, sigurado nga mahimo ang kahayag din sa tibok na rin. So, ang mga tao na mismo nga nakasinati na to, mao yung ulipinsa, nakita ng mga pulis din sa klaro yung mga igsoon, tinuod yun yung mga alagad sa Ginoo. Tinuod yun yung mga gitawag, gipilit sa Ginoo. Ano man, kaya atong buhat, minsulti, magdili naman baba, aman. Father in heaven, thank you Lord for your word this morning about the light that we are indeed the servant of the light. Ikaw ang nagtawag ang Ginoo kahayag. So Lord, we pray na ang kahayag na mo dili mo kabuhan kung dili among ipasidlag, ipadala Ginoo. I pray ito sa tanan nga naa the police officers and the aspiring police officers, Lord, nga maglakaw din iisip kahayag Ginoo, isip sulubuon nimo Ginoo. And mahimo ing blessing panalangin Ginoo. Ining kalibutan karon nga grabe kakitngit. I pray to all the police officers right now, Lord God, nga mubarog jud mi Ginoo isip mga anak sa kahayag mga kinabuhi nga maayong ehemplo, good example, because I believe once ipadala namo ang kahayag Ginoo, once among ipakita ang mayong binuhatan Ginoo isip mga anak nimo ug sulugoon nimo, mudapit jud namo kanunay Ginoo. So Lord God, I pray nga kaning nadungog namo nga mensahe karon about light, about kahayag nga tawag din nimo isip mga sulugoon Ginoo nga maglakaw sa kahayag. I pray Lord God nga mag-set kini og good example as a police officer din sa Clarin nga ang mga tao sa mga palibot Ginoo mahimong panalangin nga daghan ma-bless lang kung ikaw Ginoo magpadayon pag pupot sa ilang kinabuhi Ginoo, tagbok sa ilang panginahanglan Ginoo. Unsa man ilang mga desire karon Ginoo, wa man ko kay bawo apan ikaw way matandog nimo Lord. So I pray Lord God nga i-grant sa nimo ilang pangandoy, ilang desire, ilang tinguha sa ilang pamilya Ginoo, ilang anak or tanan Ginoo sa ilang tinguha karon Lord God. I pray na imong paboran Ginoo, imong panalanginan, imong i-provide ilang needs Ginoo every day. Even this time, Ginoo, wala ka kagbalo kung unsay pinaka-need nila karon. But Lord, walay matabo nimo. According to your word, you are an all-knowing God. Tanan dayag sa imong atubangan Ginoo. So Lord, unsa may pinaka-need nila karon Ginoo, I pray in Jesus' name, imong i-grant Lord God, in Jesus' mighty name. Again, thank you so much for your presence, Lord, and thank you for your word. This is our prayer in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. May utang, mga igsoon. Morning.